Hi, hello mga ka-magic. Natakaroon sa Mitibagaw, Kitaw-Taw, Bukidnon. Layo gani siya mga ka-magic. Tira pa tayo nag-agi sa Maramag, paingon sa Quezon. Dayon, niliko mi sa Poncian mga ka-magic o hantod sa Kitubo o hantod na gyud nga niabot mi dire sa Mitibagaw. Kini nga garden mga ka-magic nga akong gi-explore, garden ni sa among kauban sa pagtulunan nga si Jorlan. Uban sa iyang asawa nga si Michelle. Pagabot na mo na may skewed ko kay luag kay siya iyahang mga tanom sa pipino o sa mga ampalaya. Og sa walay duha-duha nangayo si Kayunik og ampalaya iyang gisugba og akupod nangayo og pipino og slice dinit sa mga ka-magic nga walay panit-panit. Amo kining gi-snack before nagsugod ang among simba. Og tungod kay naglungag man sila og kamote mga ka-magic ang among gilasa nga ampalaya og pipino among giparisan og kamote nga perting lamia. Busog ang inyong ka-magic o Kayunik. Tungod kay wala miyani sa kalilangan mga ka-magic, adiba gisuri-suri i-explore gid ni ka-magic ang gardens among kauban. O inawiran pa ang mga ampalaya o pipino. O diba daghan kay siya gunod mga ka-magic? Sapor na siya gunod mga ka-magic ampalaya o pipino. Sa sunod balik na mo diri puhon mga ka-magic, mangumpra ko, palitan ko ninyo ha. Pipino og ampalaya. Og third ay daghan kayong salamat sa mga teachers nga namalit ganina sa among gibitbit nga pipino. Shout out sa akong buyer ganina mga ka-magic, Ma'am Leonor Paraso, Ma'am Lizelle Sustento, Ma'am Annie Rose Lopez, Ma'am Jackie Matbagan, Ma'am Belle Alsola, Ma'am Gelda Estopil, Ma'am Ilpina Estamo og si Ma'am Evangeline Agor. Daghan kayong salamat sa inyo mga ma'am sa pagpalit sa among pipino. Nabawi-bawi gyud ang among panggasolina. Aw. Manaog to sa ubos mga ka-magic kay naa dito si Kayunik ug si Jorlan ang tagiya sa garden. Ingon siya napagid ako na siya pipinuhan sa ubos ug sa kilid po dapit na po siya string beans daghan mga ka-magic pero wala pa siya ka-harvest ani nga time. Makimaritista sa ilahang chismis mga ka-magic. Adto ta sa ilang string beans nga part mga ka-magic. Luag pa na siya nga area paingon sa ubos mga ka-magic nga puro lang string beans. Kining bukid mga ka-magic mo niyang imong makita atbang sa ilahang garden. Pagka peaceful gid kayo ug pagkasariwa sa hangin mga ka-magic. Kung niabot ka nga video mga ka-magic, please comment down below kung taga-asa ka. Daghan salamat sa paglantaw!